Alas 6:11 buntag sa uban pa nga detalye sa balitang lokal. Ihatod gyapon kanato sa DTX 500, your number 1 antioxidant capsule. O gingon man sa Bosdoy Motorcycle Parts and Accessories. Nasakmit sa mga operatiba sa Santa Catalina Municipal Police Station ang gibanabanang 2 ka gramo sa gidahang shabu atol sa kasang buy-bust operation dito sa sitio Kambungaw, Barangay Poblasyon, Santa Catalina, Negros Oriental niadtong Huwebes sa kadlawon, Hunyo 4. Ang suspitsado gilang nga si Roderick alias Ulpok, 36 anyos, ulitaw og lumulupyo sa sitio Martinez Street sa Naisgutang Barangay. Ang maong operasyon gipangulahan ni Pulis sa Captain Angel Tablati. May resulta sa pagkasikop sa suspek human kini na palitan o nakuhaan sa illegal nga druga nga nagakantidad o 13,600 ka pesos base sa standard drug price. Kasamtangan ang ibalhog sa sildas kapulisan ang dinakpan, samtang giandam na ang kaso nga pagpasaka sa kalapasan sa Section 5 o Section 11 sa Article 2 o sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Alas 6:13 buntag sa uban pa nga detalye sa balitang lokal. Kinihatod gyapon kanato sa DTX 500, your number 1 antioxidant capsule. O giman hatod kanato sa Jane Variety Store nga nahimutang at tubangan sa Bibsis Painitan sa HJ Building tupad sa Sierugi Bake Shop. Nakabsan sa kinabuhi ang usa ka 38 anyos ang negosyante samtang angol ang usa ka 17 anyos nga estudyante human nagabangga ang ilang gisakyan nga motorsiklo sa National Highway sa barangay Sumaliring, Siaton, Negros Oriental niadtong adlaw nga Huwebes. Gila sa Siaton Municipal Police Station ang nakalas nga biktima nga si Leonido, usa ka negosyante o residente sa barangay Malabuhana sa maong lungsod, samtang ang driver sa pikas motorsiklo usa ka minor de edad nga estudyante nga taga barangay 3 sa Siaton. Sumala sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nagdagan sa parehong direksyon ang 2 ka mga motorsiklo. Pagabot sa mga dapit, misulay og liko sa wala nga bahin sa dalan ang 17 anyos nga estudyante. Apan samtang nga kini sa akto nga pagliko, kalit kining nabanggaan sa nagsunod nga motorsiklo nga gimaniho ni Leonido. Tungod sa kakusog sa dagan o sa maong pagbangga, pulos na ng lagpot o nilukapa sa kalsada ang 2 ka mga driver nga may resulta sa ilang grabe nga samadog bunog. Daling meresponde ang mga sakop sa Siaton PNP aron matabangan ang mga biktima. Kilala gilayon sa 12 nga balay tambalanan ang mga biktima apan gideklara sa doktor nga dead on arrival ang negosyante nga si Leonido. Alas 6:15 buntag sa uban pa nga detalye sa balitang lokal. Kinihatod gyapon nga nato sa DTX 500, your number 1 antioxidant capsule o ginuman sa Itimax Apparel. Itimax Apparel na himutang sa 106 stall number 106 sa public market sa Dakbayan sa Bayawan. Nga sa namaligya sila sa mga top brand ng mga sapatos, human nagatahi usab sila sa mga jersey pang company. Ingon man nasa naglain-lain nga mga sports. Available na usab ang Itimax rent a car and motorcycle. Tingkagol na sa sildas kapulisan ang 2 ka mga batanong lalaki. Human kini masikop sa hot pursuit operation tungod sa pagpangawat o motorsiklo na itong Biyernes, Hunyo 5. Gila sa Tanay City Police Station ang mga suspitsado nga si Jemar, 19 anyos, o man na si Clyde, nga 18 anyos, nga pulos lumad sa barangay Santa Aguida, Pamplona, sa maong lalawigan. Samtang gipangita sa mga otoridad ang labing ang laing kauban ini nga gilas nga si Daryl kinsa nakaikya sa nagpabiling gawas nun. Sumala pa sa report sa kapulisan, midangop kanila ang 23 anyos nga biktima nga si Katrina. Humanahanaw ang iyang motorsiklo nga Honda XRM 125 nga nakaparking gawas sa balay sa iyang iyaan sa Tiradpa Street, Barangay 8, Tanay City. Dakog tabang ang kopya sa CCTV sa dapit nga naka-record sa 2 ka lalaki nga daling mibiya dala ang maong motor. Tungod nini gilayon nga nagpahigayon og hot pursuit operation ng kapulisan nung nakita ng mga suspek sa mga residente sa Santa Aguida na nagsakay sa kinawat nga motor.
Dito natultulan sa kapulisan ang nahimutangan sa mga suspitsado. Human mismo ang usas ka residente gikan sa sitio Manaol, barangay Santa Aguida miadto sa PNP. Og mitaw sa iyang napalit nga motorsiklo nga wala siya masayod nga kinawat dahil kini. Sa pagsusi sa mga otoridad, nakitaan nga gibungkag na o gipangkuhaan na og piyesa ang Honda XRM sa biktima. Na-recover gikan na-recover usab sa kapulisan ang laing motor nga Honda RS125 nga may gigamit sa mga suspek sa paghimo sa krimen. Sa pagkakaroon na, nagatubang o gatukmang kaso ang duha at kadinakpan o ganana sa kustodiya sa Tanhay City Police Station. Alas 6:17 na sa buntag. Sa uban pa nga detalye sa balitang lokal. Og kini Joy Favorada Disoy og ingon man Catalina Iatos Alieva. Ihatod gyapon kanato sa DTX 500, your number 1 antioxidant capsule. Og man ihatod kanato sa Odyssey Motors. Katong ganahan nga makaangkon og nindot nga mga motorsiklo. Kunya dili pagyud suplado ang ilang mga staff o mga kolektor. Ato na mga ka-K5 ang Odyssey Motors na imutang sa National Highway Purok Gemelina, Barangay Villarreal. Nagtingkagol na sa Sildas Kapulisan ang duha ka giisip nga most wanted persons sa regional nga level. Human sila madakop sa managlayang operasyon sa kaotoridad niadtong milabayng adlaw. Ang malampusong manhunt operasyon gipangulahan o kon gipanguluhan sa Bayawan City Police Station ubos sa pagdumala ni Police Lieutenant Colonel Jusan Paralag, ang hepe sa maong buhatan. Unang nasikop sa Barangay Ubos ang suspek nga gilang nga si alias Al, 37 anyos, lumulupyo sa sitio nato, Barangay Aliis, Bayawan City. Si Al nalista isip top 6 most wanted person sa regional level og top 1 most wanted person sa provincial level og top number 1 sa most wanted person sa city level. Gilala si Al sa Persas Balaod, pinasigan sa warrant of arrest alang sa kasong statutory rape nga gisyo ni RTC branch number 63 sa Bayawan City og walay piyansa nga girekomendar alang sa iyang temporaryong kagawasan. Sa susamang adlaw, nasakmit usab sa kapulisan, nadakpan usab sa kapulisan si alias Untoy, 31 anyos og lumulupyo sa Purok 2, Barangay Kalamtukan sa kaparihong syudad. Si Untoy gikonsidera nga top 3 most wanted person sa regional level, top 3 most wanted person sa provincial level, og top number 1 na most wanted person sa Dakbayan. Matod pa ni Police Colonel Paralag, kini nga kalampusan nagpakita lamang sa ugot nga baruganan sa Bayawan City Police Station sa paggukod sa mga kriminal o pagsiguro nga magatubang nila ang hustisya sa korte. Gidayong usab sa hepe ang iyang mga sakop tungod sa ilang dedikasyon o profesionalismo sa trabaho aron mapanalipdan ang kaluwasan sa komunidad. Ang duha ka dinakpan ana karon sa kusudiya sa Bayawan City Police Station alang sa saktong documentation o guban pang legal nga proseso sa dila pa i-turn over sa kortiya. Alas 6:20 buntag sa uban pa nga detalye sa balitang lokal. O kini hatod gyapon kanato sa DTX 500, your number 1 antioxidant capsule, Ryan Chavez o Randall Pampilo. Ihatod usab kini kanato mga ka-K5 sa Minright Variety Store o CMS Minright Variety Store. Formal nang gisugdan sa lokal nga pangagamahanan sa Bayawan ang selebrasyon sa 3rd Ibayaw ICT Month 2026. Pinagi sa usa ka prayer o blessing ceremony. Nagisugdan dayon sa usa ka mabulokong motorcade sa tibok syudad. Personal nga mitambong og mipakita siyang kinasingkasing suporta si City Mayor Jante Raymond Jr. uban ang mga miyembro sa sangguniang panlungsod, mga opisyal sa gobyerno o nagkadayang stakeholders. Sila ang nagunang kadasig luyo sa paspas nga digital transformation sa Dakbayan. Usa ka bulan nga serye sa mga kalihukan ang gipangandaman aron na hatagan o pasidungog kang dako nga kontribusyon sa information and communications technology sa pagpalambo sa serbisyo publiko, edukasyon, negosyo o communication sa Bayawan. Giagat karon ang tanang bayawanon sa pagatang sa mga musunod nga aktibidad alang ning maong tinuig nga selebrasyon.
Alas 6:21 na sa buntag. Sa uban pa nga detalye sa balitang lokal. Formal nga mibisita ang mga opisyal o staff gikan sa Office of the Vice President o kon OVP sa lokal nga pangagamhanan sa lungsod sa Santa Catalina aron magtukod og lig-on nga partnership alang sa nagkadaiyang mga programa sa maong buhatan. Usa sa mga nagunang kalihukan sa OVP staff, maong malampusong pagpahiyayon nga og pre-positioning o pagapod-apod sa mga bagong gamit eskwela ngadto sa tulo ka managlahing tunghaan sa maong lungsod. Mga tong laahaan nga nakawa ang mga tunghaan nga manakagadawat mo ang Barangay Ubat Elementary School, Barangay San Pedro Elementary School ug Barangay Kabulakan Elementary School. Gawa sa mong tabang pag-edukasyon, gilaw manusab nga mosalmot ang mga personnel sa OVP sa lapad nga tree planting activity o pagpananom og mga kahoy nga giorganisa sa Municipal Environment and Natural Resources Office o kon MENRO. Kini nga inisyatiba nagpakita sa padayong pagtinabangay sa nasudnong pangagamhanan og lokal nga gobyerno sa Santa Catalina aron ihatod ang direktang serbisyo ngadto sa komunidad uban sa paghatag og abili sa edukasyon o sa mga kabataan og sa pag-atiman sa kalikupan. Alas 6:23 na sa buntag sa uban pa nga detalye sa balitang lokal. Og kini na mga kakifab mga tapos ang detalye sa balitang lokal. Ngatod na kanato sa DTX sa 500, your number 1 antioxidant capsule. Awi man ihatod kanato mga kakifab sa Pan de Bisaya. Ang Pan de Bisaya na himutang sa Claro M. Recto. Oga nagabaligya sila sa init pa kayo nga Pan de Bisaya nga Spanish bread o ginguman ang malunggay cheese pandesal. Nga laming ipare sa DTX Coffee Mix dira sa Bibsis Painitan. Mainitong gi-welcome sa mga opisyal sa lokal nga pangagamhanan sa lungsod sa Mabinay ang Officer in Charge or OIC Chief sa Bureau of Fire Protection nga si Fire Chief Superintendent Wilperdo Rio Nel Angquantio. Atol siyang opisyal nga pagbisita sa maong lungsod. Ang maong pag-abot sa labing taas nga opisyal sa Bureau of Fire Protection na gipanguluhan ni Mayor o ni Mabinay, Mayor Django Oy. Kauban ang uban pang opisyal sa lungsod o mga personahe sa lokal nga bombero. Atol sa iyang pagbisita, naghatag usa ka minudanong minsay si Fire Chief Superintendent Quantio diniyang gipadayag ang kaminungdanon sa padayong pagtinabangay sa lokal nga pagagamhanan o sa Bureau of Fire Protection aron mapalambo ang serbisyo sa pagtubag sa kalamidad ilabi na sa paglikay o pagsumpo sa sunog sa tibok lungsod. Gipasalamatan usab sa opisyal ang administrasyon ni Mayor Django Oy tungod sa walay puas nga suporta nga gihatag niini ngadto sa programa og modernisasyon sa lokal nga stasyon sa bombero alang sa kaluwasan sa mga Mabiniyanon. Alas 6:24 na sa buntag. Diretso na kita mga ka-K5 sa detalye sa balitang regional. Ang balitang regional, Dandy Vailosis og Ma'am Ivico and Di Marco dira sa Kabulaka sa may sitio Kabatangan Nangka, ihatod na kanato sa Mighty C ang alkaline-based nga vitamin C. Ingon man, Mighty C sarop alang sa kabataan nga nag-edad o sa katuig ngadto sa 13 anyos. Ihatod sa kinato sa DuIXAM, Appliance and Motorcycle. Gipahinumdumaan sa Department of Education o DepEd ang mga estudyante sa pampublikong tunghaan nga mangandam na alang sa formal nga pag-abli sa klase ug mga adlaw nga Lunes, Hunyo 8. Gibutyag ni Almi Cesar Diquinia ang tigpamaba sa DepEd Negros Island Region na kung inayar na kining bagong tuig sa klase mao'y magsilbing sinugdanan sa pagtuman sa bagong 3-term school calendar kung tulo ka termino nga kalendaryo sa eskwelahan. Gitataw ni Diquinia nga bisan paman og dili hugot nga gipatuman ang pagpasulob sa opisyal nga school uniform
Gikinahanglan gihapon nga mosunod ang mga estudyante sa saktong dress code o disente nga pamiste sulod sa eskwelahan. Subay sa gipagawas nga quick count sa DepEd niadtong Huwebes, niabot sa 443,884 ka mga estudyante gikan sa kindergarten hangtod sa senior high school ang opisyal nga na-record nga naka-enroll sa tibok rehiyon. Gilauman nga musaka pa kini ang ihap sa mosunod nga mga adlaw. Bisan pa man o formal na nga nagtapos ang opisyal nga panahon sa enrollment natong Biyernes, gipasalig ni Dikinya nga padayon gihapon nga mudawat ang mga pampublikong eskwelahan sa mga late enrollees sa mosunod nga semana. Alas 6:27 buntag sa uban pa nga detalye sa balitang regional nga ihatod gyapon kanato sa Mighty C ang alkaline based nga vitamin C ug Mighty C syrup. Himan ihatod kanato sa Dumaguete Cathedral Credit Cooperative o kon DCCCO. Tingkagol sa prisuhan ang usa ka gilang high value individual human masikop sa mga otoridad sa usa ka buy-bust operation di nakuhaan og musaka sa 2.5 milyones ka pesos nga kantidad sa giduhang shabu ngadtong Biyernes, Hunyo 5. Gila sa Bacolod City Police Station o kon BCPO ang suspek nga si Albert Alulod alias Paul, 42 anyos, walay trabaho og residente sa barangay Takuling sa Bacolod. Nadakpan si Alulod human kini nagabaligya og usa ka sachet sa giduhang shabu ngadto sa usa ka pulis nga nagpakaroning nung pumapalit gamit ang 1,000 nga buy-bust money. Sa kinatibukan na kumpiska gikan sa suspek ang gibanabana nga naa sa 380 gramos sa gidulang shabu nga dunay standard drug price nga 2 milyones 554 mil ka pesos. Naglakip kini sa unom ka hitsel sachet o upat ka not tied nga plastic nga pakete. Gidala na ang suspek o ang mga ebidensya sa Police Station number 1 para sa dokumentasyon samtang giamdam na ang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa uban pa nga detalye sa balitang regional, alas 6:28 na sa buntag. O kinihatod gyapon nato sa Mighty C ang alkaline based nga vitamin C ug Mighty C syrup alang sa nagedad usa ka tuig ngadto sa 13 anyos. Yaton sab kini kanato mga ka-Key 5 sa You Ask Me, ang pinakabag-o nga chatbot diri sa Dakbayan sa Bayawan. Kung doon na mo'y mga negosyo sama sa Sugar Central, mga parmasya, mga tourism spot o doon na ba mo'y negosyo nga mga recreational area sama sa beach o inland resort, mag-subscribe na sa You Ask Me chatbot, mga ka-Key 5. Pangitaan lang sila sa Facebook o ang ilang website, You Ask Me. Patay ang usa ka 41 anyos nga babae. Human gipusil sa wala mailhing mga mamumuno nga nagsakay og motorsiklo samtang pagawas na kini sa Negros Occidental District Jail o kon NODJ sa barangay Tabunan. Dakbayan sa Bago niadtong Sabado kagahapon. Gila sa suspek sa kapulisan ang biktima nga si Luwila, lumad nga taga barangay Dos Manapla, nakaangkon kini og samad pinusilan sa wala nga bahin sa iyang nawong nga moinungdan sa iyang hinaling kamatayon. Matod pa sa report sa kapulisan, bago lang migawas sa prisuhan sa Luwila, kauban ang iyang duha ka mga higala. Pagsakay pa lang sa nila sa Erkilahang tricycle, kalit silang duol sa duha ka lalaki nga nagsakay og itong mga motorsiklo o gipusil ang biktima gamit ang 45 kalibre nga pistola. Ang mga suspitsado daling Mikagyo palayo sa humanang krimen. Gilagway sila nga nagsulubog itong mga boneta, walay mga helmet, din ang usa nagsulubog yellow gold nga sweatshirt o ang usa nakaitom nga t-shirt. Sa pagkakaroon, padayon pa ang gihimo nga investigasyon sa kapulisan aron matimo ang motibo sa maong pagpamusil o mailhan ang mga suspitsado. Alas 6:30 na sa buntag, diretso na kita sa detalye mga ka-Key 5 sa Balitang Nasyonal. Ang Balitang Nasyonal, Imelda Kanaya Calapardo, ihatod na kanato sa klinika o kon TTX
or Klinika D3 Bio. Balitang National. Og man, ihatol usab kanato mga ka-K5 sa Legacy Home. Balitang National. Gibutyag sa Department of Trade and Industry o kon DTI nga mas ubos o mas barato ang presyo sa mga school supplies karong tuig kung itandi sa milabayng tuig. Matod ni DTI Secretary Maria Cristina Roque, usa sa mga nagunang hinungdan ini mao ang daghang supply og nagadayang mapilian sa mga school supplies sa merkado og tindahan karon. Gidugang pa ni Roque nga base sa ilang paghihinabi sa pipila ka mga negosyante, mismo sila miangkon nga miubos ang presyo tungod sa kadaghan sa abakant o kon na abanting supply. Bisan pa man nga sa nagpagawas na ang DTI og opisyal nga price guide na matigdan nga mas ubos pagyapon ang tinod nga presyo sa mga baligya itandi sa gitakda nga gaya. Alas 6:33 sa buntag. Sa uban pa nga detalye sa Balitang Nasyonal. Og kini hatod gyapon kanato sa Klinika D3 Bio with VCO. Ayman hatod kanato sa Gen Varieties Tour mga ka-K5. Gipanguluhan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. uban ang iyang asawa nga sa First Lady Luis Aranita Marcos ang inaugurasyon sa bagong upat ka andana nga College of Law Building 1 sa West Visayas State University saan nga nahimutang sa La Paz, Iloilo City. Kini nga proyekto inisyatiba mismo sa First Lady kinsa nagsilbi usab nga profesor sa universidad sukad pa niadtong tuig 2022. Kauban ang magtiyayong Marcos sa maong seremonya si Department of Public Works and Highways o kon DPWH Secretary Vince Dizon og mga opisyal sa tunghaan. Human sa inaugurasyon o pag-inspeksyon sa mga pasilidad sa bagong edipisyo, si Presidente Marcos may metubang isip commencement speaker sa ikatulong commencement exercise sa College of Law. Sa iyang pagipulong, gipahinumduman sa Presidente ang mga migraduar ang kalampusan sa propesyon sa balaod wala lang gikasukod o ginasukod sa mga nakabot nga dungog kundili sa pagsalig sa ilang giampingan sa hustisya nga ilang gibarugan o sa integridad nga ilang gipakita. Sa uban pa nga detalye sa Balitang Nasyonal, hatod gyapon kini kanado sa DTX o kon na Klinika D3 Bio with VCO. Alas 6:34 sa buntag, gihimakak ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Rimulya ang mga taho nga aduna sila gihimong panagistorya ni Senador Jingo Estrada kalabot sa gitubang nini nga kasong plunder o graft. Matod ni Rimulya, nakadawat siya og impormasyon na doon na pa'y nagigistorya sa mga senador. Apan niyang giklaro o gipaniguro nga wala siya o nakigistorya ni Estrada ilabi na bahin sa kaso ni ini. Gipasig daw sa opisyal nga kinahanglang mosunod kung unsa man ang naa sa ebidensya og dili niya tugutan nga magamit ang iyong buhatan sa bisan unsang politikanhong agenda. Kahinumduman, nauna nang gibutyag ni Assistant Ombudsman Miko Clavano nga ang gipasakang 573 million pesos nga kasong plunder o graft batok ang Estrada og upat kalaing individual walay kalubutan sa anomalya sa flood control adunay sagol nga pamulitika. Sa pagkakaroon si Estrada ug uban pang kaubanan nagpabiling na tanggong human magpagawas og warrant of arrest ang Sandigan Bayan. Alas 6:36 sa bundag. Sa uban pa nga detalye sa Balitang Nasyonal, paghatod gyapon kanato sa Klinika D3 Bio with VCO. Ang VCO nga dunay vitamin D3 ug ang vitamin D3 nga dunay VCO. Mahimbultag dahil naminaw na to si City Fire Marshal Melanie Encontro sa BFP Bayawan. Sa uban pa nga balita, desidido si Kanhe Senate President Vicente Tito Soto III nga mosangat og kaso nga libel og cyber libel batok sa 18 ka mga testigo nga nagpailang kanhi sakop sa Philippine Marines. Kinihuman sila moatubang sa Senate Blue Ribbon Committee nitong Webes. Nagipanguluhan ni Senador Rodante Marcolita, di nilang giakusahan si Soto nga nakadawat og kickback gikan sa flood control projects.
Maton ni Soto masayran karong Lunes kung mapilba sa kaso ang mga tawong nagdala og nagtudlo sa maong mga individual na nailan usab sa iyang kanhi mga bodyguards. Sa laing nga bahin mi padangat si kanhi Senador Panfilo Lacson posible usab nga magatubang og kaso ang mga senador nga nanguna sa maong pagdungog. Ipasabot ni Lacson nga matawag nga usa ka bugos hearing sang nahitabo og walay parliamentary immunity o proteksyon sa balaod ang mga senador nga misalmot niini. Gibatikos usab ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang maong hearing tungod kay duna na sila gihimo nga kaugalingong investigasyon bahin sa gingong anomalya sa flood control. Balitang National. Alas 6:38 buntag sa uban pang detalye sa Balitang Nasyonal. O kini hatod gyapon kanato sa DTX o kuna klinika D3 Bio. Ang vitamin D3 nga adunay VCO o ang VCO nga adunay vitamin D3. Balitang National. Iya kumpirma ni Cubao Bishop Elias Ayuban na walay simbahan ang Society of Divine Word o kung SVD sa Mindanao Avenue. So kuhain sa pasangil nga migawa sa hearing niya sa Senado nga gipanguluhan ni Senador Senate President Alan Peter Cayetano natong Huwebes. Sa maong hearing, gipasanginlan ang press activist nga si Father Flaviano Flavi Villanueva nga nadawat matud pa og kwarta sa maong dapit. Apan gipatimaw sa obispo o sa organisasyon ni Villanueva nga dili tinuod og wala ang maong simbahan. Nanawagan si Bishop Ayuban sa publiko na magbinentayon batok sa disinformation o kanunay nga ipatigbabaw ang kamatuoran. Alas 6:39 buntag katapos ang detalye sa Balitang Nasyonal. Nanawagan ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC sa publiko na magbinantayon sa paggamit sa nagadayang online na platforms taliwala sa init sa isyong panghitabo karon sa Senado. Kay panumduman sa mga ahinsya ang katawhan nga susihon ag maayo o mabasa ang mabasa o makitang impormasyon o ipatigbabaw ang pagka-responsable sa bisan unsang content nga i-share sa internet. Matod sa CICC, padayon silang nagmonitor sa cyberspace din ilang namatigdan ang pipila ka diskusyon sa mga grupos na gadayang digital platforms na nag-aghat og kilos protesta. May kalabutan sa tabong kausaban sa liderato sa Senado. Tungod niini, giawag sa ahensya ang mga Pilipino ang magamping sa dili beripikadong impormasyon nga nagtumong lamang sa pagpanghisilaag or pagpahisalaag, paglibog sa publiko o pagpaasdang sa tensyon sa politika. Sumala pa ni Undersecretary Renato Aboy Paraiso ang cyberspace. Dili lang usa kadapit diin mahimong ipadayag ang opinyon sa matag usa, kundi usa-usab kini kahawanan din obligasyon sa tiggamit nga masiguro nga tukma og husto ang ilang gipakatap nga impormasyon. Alas 6:39 na sa buntag Imelda Kanaya Calapardo. Gingon man naminaw pod kanato siya Pansang Garsula dira sa may Aliis. Diretso na kita mga ka-K5 sa detalye sa Balitang International. Ang Balitang International yato na nato sa Extend Food Supplement for Men. Aduna kini maka o clavo huasca usa ka aphrodisiac nga tanom nga pampabalik sa gana sa kama. Yato sa kini kanato sa DTX Coffee Mix, the healthy coffee, nakakapi ka na, nakadetox ka pa, na pwedeng ipatimpla dira sa Bibsis Painitan at tubangan sa Jane Variety Store. Ingon man dito sa kapihan ni Analiza Ripdo sa Terminal sa Bayawan, sa Kait Store sa Merkado Publiko sa Bayawan, o ingon man sa D&J Bake Shop and Sari-Sari Store sa Zamora Street, Barangay Suba. International. Si Pope Leo mulupad paingon sa Spain gikan sa Hunyo 6 hangtod Hunyo 12 alang sa iyang unang pagbisita sa usa ka nasod sa EU o kon European Union gawa sa Italia. Iyang inaugurahan ang bag-ong torre sa Sagrada Familia
pamilya sa Barcelona o makigtagbo sa mga migrante sa Canary Island nga namiligro sa ilang kinabuhi sa pagtabok sa dagat Atlantiko. Muhatag ang Santo Papa og kapin 20 ka pakigpulong, lakip na ang una sa usa ka Santo Papa nga mamulong sa parlamento sa Spain. Sa wayon niya ang pagbuhat, ang mga buhat og dasigon, ang dialogo batok sa polarisasyon. Likawan ang masakit, papakuron ang immune system, pag may TC.